Na siya mga abay, nag-andam na siya para maligo. Aso ning kuan abangan ng iyahang outfit. Oh, tanawa oh, kondisyon kani maligo. Hubas ni swimming pool ani ron. Oh. Wala. Hubas kay. Magawas man ang tubig kay gupay niya. Aku yawa. What the fuck? Laylay ni siya inquire mga abay pero nagdana ni siya daag pangkaligo. Inquire ni sa guligo. Pandritsuay na ni iyaha. Walang awat ah. Walang awat ah. Ginagawa. Walang awat ah. Magiging tipal oh. A few moments later. Ay mga abay. So karon pa-relax sa mga abay kay syempre walay trabaho nya. Stress pud sa mga buhaton ng mga abay. Naka-decide ni nga mlaag ni ngani. Kanang nasa taas mga abay. Nay nag-videoking ana kay murag exclusive nila nga pero hindi pa man makasod ang outsiders. Uy, wala may nibayad sa entrance mga abay kay among plano at tumibayad din exit na. Agat mga abay oh. Kanindot. Unsa na sila nga ra? Yo, what's up mga abay? So karon namin nganhi sa may artera mga abay. So nakita ninyo din sa luyo nya basin karong to taod mo try mig tan-aw balik nga to sa ilahang swimming pool kung dili ba daghan og tawo kay pag-agi na mo gani mga abay inquire me medyo naay nangabot nga mga guest mga abay nya dili kayo inana kadako ang swimming pool so daghan jud og tawo nya mag-uot jud na ka-decide mi karon nga magtambay lang sa mingan ni sa nahan ragamay ini sa may basketan ngaon lang sa siguro may mga abay niya taon na namog balik ko niya kung kinabaliguan niya to so kita kin yung mga abayo ngaon ta harap okay mga abayo kini nga bingka mga abay adto ni namo gipalit sa may hangar adto sa may airport mga abay kung padung ka nga ni sa may Carmelite makita ninyo
na siya sa right side. Namin nilang bingka mga abay, daghan ni customer sila pero may ngadto na pud sila ibuko nga baligya. Then ato kami ni agi ganiya mo ni hapit ni ani. Kami kay mga abay. Mga abay, naikanding ni doon lang mo mga abay. Me! Kamusta? Kaganding ka? Me! Me! Kaganding ka, me! Kunsa ka dire? Ha? Kunsa ka? Lag ka? Lag ka dire, me? Kanding mga abay. Me! Asa ka, oy? Oy! Asa ka ba daong? Kapoy na kayo ng tingog. Huwag mo akong iwan. Tubag siya mga abay. Mga abay, nitubag ang kanding na ako mga abay. Nailukso ng dugo mga abay. Hindi ko sagbot, Kaon yang kano mga bay. Kana, kaon na mintras wala pa'y tagiya. Aptan nga nigas tagiya may kalderita juga gahat. Oh, nang-invite pa siya amigo mga bay. Babae din idea. Invite pa siya amiga mga bay. Me! Ikonsa po ng usame. Oh, love triangle mga bay. Oh. Tanaw siya na ako mga bay. Tuguro niyag sagbot ko. Si kami pasangin lang ang inyong nag-ikaon ha. Para ba minangaog sagbot. Tulungan to. Bata ba gani mo gani. Naglaag na mo ha. Yo, what's up mga abay? So, karon mga abay, medyo hapon-hapon na. Alas 5:20 nya. Wala na dai mini dayon og kaligo mga abay kay di kita na maganihan daghan jud ang nangaligo nya. Karon maglakaw na sad mi, mangita na sad mi og laing lugar kung asa mi pwede makatambay mga abay. Pareha niya mong gibuhat karon. Adi lipas oras nya tabi-tabi kaon. So adto sa aming mga abay. Yo, may gabihin ninyo mga abay. So karon mga abay, namin ngani sa The View, ngani sa may Marina Sea View mga abay. Nya ari na lang siguro may mga on. So mga abay. So ngit-ngit na gyud siya mga abay oh.